ninyo, maghari ka karon. Santo ninyo, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo ninyo, maghari ka karon. Santo ninyo, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw amo ang atong ikasiyam nga nobinaryo sa pagpista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya. Kinsa man ninyo ang 100% nga attendance ta sa kamot. Handaghan sada. Pwede na mo mga matay. Kay dili na mo balibaran ni Santo Niño dito sa langit. Mga igsoon, gisaulog sa simbahan karon ang usa sa mga santos na nahimong patron sa usas ato mga parokya dinhi diha sa Kutkot, Liloan, si San Juan Bosco, usa ka pari na nagtubo ni siya nga pobre niya. Pagkahimo niyang pari, iya sang giatiman ang tanang mga pobre nga makaya niyang atimanon, labi na gyud ang mga batanon. Dili aron himuong dato, kung dili himuon nga mapuslanon sa katilingban o mahimong agianan sa kaluwasan, lawas o kalag. Busa iyampo nato ang ato mga leaders sa kalibutan, sa gobyerno o sa simbahan nga maliwat untata ni San Juan Bosco nga kanunay nga ningkamot sa kaayuhan sa katawhan, dili lang sa ilang kaugalingon. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi aning pagpamalit og mga slots nato aron malampuson ang atong mga proyekto o kalihukan, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya labi na sa kabalaan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihimo mo nga Amahan ug magtutudlo sa mga batan-on si San Juan imong pari, itugot nga dinasig sa kalayo sa gugma nga sama sa iya, magkugi kami sa pagpangita sa kaluwasan sa mga tao ug sa pag-alagad kanimo lamang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Hinumdumi unsay nahitabo kaninyo kaniadto. Niadtong mga adlawa, human kamo dan-agi sa kahayag sa Dios, nagantos kamo og daghang mga butang, apan wala kamo mabuntog sa sangka.
Usahay gibugal-bugalan kamo o gidaog-daog at tubangan sa katawhan, ug may mga higayon nga apil kamo kanila nga nahiagom niining paagiha. Nakigambit kamo sa mga pag-antos sa mga priso, ug sa dihang gisakmit at tanang ninyong mga kabtangan, giantos ninyo nga malipayon ang inyong kawadon, tungod kay nasayod man kamo, nga naghupot kamo og mas maayo pang mga kabtangan, nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Busa ayawad-a ang inyong pagsalig, kay duna kini dalang balos. Kinahanglan nga magpapailubon kamo, aron makabuhat sa kabubuton sa Dios, ug makadawat kamo sa iyang gisaad. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, dili na madugay, siya nga muabot gayod, dili siya maglangan, apan ang matarong kung katawhan, mutuo og mabuhi, apan kun may musukwahi kanila, dili ako mahimuot kaniya. Dili kita katawhan nga musibog, og tungod niini mga laglag. Hinunua, duna kitay pagtuo, og maluwas, gayod kita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug pagbuhat sa maayo, aron magpuyo ikaw sa yuta ug maghimulo sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa mga tinguha sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Itugyan ngadto sa Ginoo ang imong dalan. Salig kaniya ug mubuhat siya. Pasubangon niya ang katarong, alang kanimo ingon sa kahayag. Masiga ingon ug udtong tutok ang imong katarungan. ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang mga lakang sa tao lig-unon sa Ginoo, ug giuyunan niya ang iyang dalan. Bisan mapukan siya, dili siya magpabilin nga pukan. Kay ang kamot sa Ginoo nagasagang kaniya. Ang kaluwasan sa matarong
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Pagdaigon ang Diyos. Alleluia. Pagdaigon ang Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Yaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Og samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom, mao'y muuna ang linghod nga punuan o niya musunod ang iyang uhay og unya ang busok nga mga lugas og inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kini mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko og ang mga langgam manugdon og magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao ginamit ang ubang sambingay nga sama niini, apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kung kamoy papilion, hay may mas importante, ang gamay o ang dako? Tubag. Kung kamoy papilion, hay may mas peligro, ang gamay o ang dako? Tubag. Kung atong basihan ang Ebanghelyo, way dako nga wa magsugod sa gamay. Dili mahitabo ang dako kung way gamay. Muna kuhaon imong gamay, mawa sad nang dako. Muna ato gyung matngunan kining mga gagmay. Nayuban mauwaw kay gamay kay siya, putot kayo. Oy, be happy kay ikaw maoy labing importante. Tanaw ha, kanang imong tupad diin na nagsugod, usa ka sperm cell, usa ka egg cell. Kung ano rin na microscopic ang iyang size ana, di ka mo gamit og microscope, di na nimo makita, pero natanawa na imong tupad. Tanawa. Pero daghan kaayo nga gibuhat sa Ginoo, himuon unta niyang tao, pero giguba man samtang gamay pa ang sperm cell, gibutangan magkondom, awa, wa mo hingkod. Ang egg cell, giimnan magpills, awa mo hingkod.
ang agianan sa sperm cell o egg cell kuan man giputol man, gipalaygit, nawa ang katuntang inyong ikatupad karon, basig mga buotan to kay anang imong tupad, awa na dayon. Naron bitaw sa Amerika, niingon si President Donald Trump, gani nahimo na ng executive order niya, there are only 2 sexes in America, male and female. Kay usik kuno kaayo, dako kuno kay silag budget sa pagsuporta anang mga transgender activities o mga operations. Kay mangayo magsuporta gyud para ni Donald Trump karon, President Donald Trump sa iyang administration, mga useless spending kining niya. Nagsupport pa kuno sila og pila to? $50 million kada mantingali to buwan o kada adlaw ba to alang sa pag-spread anang kondom. Useless spending. Iyan na kuno nang i-cut off. Kay may na lang kuno na mobalik na ngadto sa panudlanan sa gobyerno o mahimong mga kanini ang productive nga makapabunga sa makapalambo sa ekonomiya sa Amerika. Ana ba kanang importante kay nang gamay kana bitang lalaki o babae magsugod na sa kidhat-kidhat, pasiplat, ginagmay lang yun nga action niya, smile, gamay ra kay na. Pero musangko yun na nga mapaangkan ng bayhana. Og di gid siya mag-amping, kanang kidhat-kidhat sa laki, smile, niya mo respond sa ka, niya human text, o sa ka-text, o sa ka-adlaw nga, I like you, bisa ka na mga emoji lang ganing muwa, o niya, umubawas-bawas ka, suka-suka, gikakadugayan. Oy, kadaghan diyang napaangkan, tungod di ba? Daghan sa kayong nailad, tungod kana day mga mangingilad, doon sa mga isugod smile. Niya mo smile na nimo, wa man ko kaila ning tawhana, niya ni smile ka, kaditik siya nga ni smile ka. Uy, kumusta naman ka? Uy, dool naman to nimo siya. Atay sa. Ay, stilan mo ikaw nalimot man ka nga silingan tas una dito sa lahog sa. Di Guadalupe mo, Guadalupe day. So dugay-dugay na mangguko dito sa kuan god kana ganing abroad ba. Daghan kay siya hangtod sige mong istorya hangtod nganlan angan sa imong mama, nganlag Milagros niya imong mama kay kuan man kana ganing Ambrosia. Niya mo ingon din ka, si kuan ba nang Mila ba imong tong mama Milagros ba siya? Ambrosia man, Ambrosia man ang ako nitong silingan ang Milagros. Hangtod nga mura na mo kay kaila, hangtod makuha yung imong kwarta. Oy, wa day na. Amo na mao sa na style sa yawa. Ginagmay nga mga binuang, ginagmay nga pagpamakak, mahimo na nga pagpamakak nga dinagko. Sa una, sugal-sugal lang to, baraha nga kanang lata na kaayo, unya ang isugal, labtik ra. Anang ba? Pildi ka, labtikan di ka. Sunod, paliyo na posporo. Karon kasino na. Nya kay nakalingkod man og panudlanan sa gobyerno, karon milyon-milyon na nga korupsyon kay isugal na mas kasino. Sa una, sigarilyo ra, primero gani lumboy, kana ganing dahon sa lumboy likiton usay papel likiton nya butangan og laing papel nya tabakon, nadugay gibutangan nagtabako, nadugay sigarilyo na, sunod marijuana na, nadugay shabu na, karon cocaine na. Di ba? Be careful of small things. So sa mga itong hinumduman, matod pa ni Kristo, pagtanom og maayong liso. Ang kanang ginagmayng maayo nga buhat, maoy buhata kada adlaw.
Pasagdi lang, sige lang yung buhat og maayo kada adlaw. Isintro ang imong hunahuna sa pagbuhat og maayo kada adlaw. Ayaw na lang paghunahuna, motubo ba na? Mobunga ba na? Matod pa diri sa ato ebanghelyo, ang yuta na maoy mo palambo ni ana. Kinsa maning yuta nga gihisgutan? Ang grasyas Ginoo, ang gahom sa Ginoo. Dili na nato concern, mubunga ba ni kining akong pagrespeto sa akong kaugalingon nga matug kog sayo, dili ko magsigduwa aning computer, magrosaryo ko kada adlaw, di ko magsigig tan-aw ang mga porn, magsigi ko og kugi, nadyo ko schedule sa paglimpyo. Nabi tay mga simbahan ato lang ning himoong libak bang, pero libak in public. Inaot pa unta kuan sa unta makaamgo ta o kinsa say mga in charge. Nagi mga simbahan nga akong mamisahan nga inighangad na kus kisami portigyong dagkua sa bay sa lawa-lawa. Makaingon ko, maklaro naman nako, mura nagduyan ba? Nako, kanang na ang lawa-lawa pila na ka nakatuig, no? Nga wa gina siya makuha. Pila naman ginang lawa. Kanang lawa sa kuan, kaning kaka. Di man nahapit makita. Pero imo nang pasagdan, sige siya gana, sige siya gana, sige gana. Madugay makita, ginani mo. Parehan ng abog, siging tungtong, kanatong lingkuranan diha. Siging tungtong ang abog, kada adlaw. Madugay, igsunod ni mong kakita, iglingkod ni mo, mumarka imong lubot. Muna, kada adlaw paghimog maayo, panglimpyo kada adlaw, kanang sala nato venial sins, ayaw kumpiyansa ng venial sins. Kanang komedya-komedya, anang dinhi mga empleyado, komedya-komedya, siya hugot pa nimo day, siya hugot. Ikaw di ay luag na ka, siya hugot sad labi nag-iparis nimo. Hugot pa day ka, ana dayon. Gahi pa day ka. Istorya yung anda ba niya? Pulos minyo. Na madugay, magtiksanay na to. Ana, pwede testingan ang imong gahi. Ana. Ni siya gahi, mangkog ubong. Ana. Ang mga komedya pag-unagod. Pero sa siging komedya-komedya, hangtod, hikap-hikap na, hapak-hapak na, ayaw, gudi ako, samok ba nimo? Ana ba na, tuslok-tuslok skilid, ginagmay niya na, siging abot kada adlaw, siging abot kada adlaw. Madugay na sunod ting sweldo, to nas motel. To nas motel. Mahibawaan dayon na sa isig ka pamilya, away dayon ang pamilya, bungkag din pamilya, moabot sa na ngatos kumpanya, hala, taktako nas kumpanya. Dagko na kaayo ang resulta man naghilak na iniguman. Di ba? Nagsugod atong ginagmay. So mana, be careful of small things. Do every bit of goodness every day. Pagbuhat gyud maayo kada adlaw, unya patya ang evil in its very small beginning. Usa sa akong moral theologian na maestro sa diha pa ko sa seminaryo, niingon siya, kanang sala gagsugod na sa tentasyon. Kanang tentasyon mura na siya tumoy sa dagom. Tanawa ra ko ng tumoy sa dagom, the tip of a needle. Makita na nimo? Maglisod ka kakita pila may size sa tip of a needle. Unsay gidakon sa tumoy sa dagom? Gamay dako. Gamay magani ng lungag sa lubot sa dagom. Daghan naman nato diri nga kun wa lang gyud glasses, di na gyud ka sulod anang hilo. Samot ng tip of a needle. Pero matod pa sa among moral theologian, ipasod ang tip of a needle. Ipasod ba? Di ba kanang gihigot nga hilo nga naa niya musod sa natanan? Di ba? Awa mo ka, G. Ang kanabang tumoy sa dagom ipasulod,
lisod, kadtong taas kayong hilo nga gihigot niya, musod sa natanan, pasabot, og i-allow nato ang gamay kaayo nga binuang, ang dagkong binuang, musunod sad na. Kung atong pugngan, atong wagtangon ang gamay nga binuang, mawa sa nang gamay. Kung magsigi tagbuhat og maayo kada adlaw, mubunga ginagdakong kaayuhan. Gilinga imong tupad. Ingna mutuo ka nga kanang mupalit tag slot kada adlaw, mubunga na og millions. Ingna kano. Ina kana bang atong tag 100 pesos nga ipalit aning slot ni Father Siano, mutuo ka nga mubunga nag millions? Sa ato mga slot dinhi ginagmay kay na unsa may resulta? Nakatukod ta ning dagkong mga buildings nga mo cost og millions. Nakahimo tag mga events nga naggasto og millions. Tungod lang anang 100 nahimong sikat ang ato dinhing parokya tibuok kalibutan tungod ni anang ginagmayng slot nga hangtod karon ang itawag nako Father Slot sa ubang mga followers. Lingi imong tupad, ing napila na kaslat imong napalit. Matanawa. O karon ra ba ugma na lang ko mo update ninyo, ato untang hutdon karog palit ang atong is in HG. Pero naapatay mga 12,000 or 11,000 kaslots nga wa pa mahalin. Tag 100 ra gid na. Kung kamong tanan mo invest niya na, mo palit mo, dako kay nagbungas niyong kinabuhi. Na ay daghan, di na nako maihap ang ni-text nako. Nga ang uban, amazing kayo. Father, nag-antos mis kalisod, sukad pagid sa una. Daghan kay kog mga nakontra tungod aning pagpaningil og utang. Pero karon din ako maningil og utang, Father. Naminaw ko nang imong wali, nagsige na hinuong kog palit ni mog slot. Karon daghan na kay kog amigo, wa na koy kontra, wa na sa koy utang, og nilambo og maayo ang among panginabuhi. Na nakoy anak sad nga ni-graduate og college, maisad og trabaho, mga inana ba? Salamat yun, Father. Pero kana mga daw kayo, mag-adam ginagkaot-ot. Kaya nga naman kada adlaw, sige kag dinaw, niya matod pa ni Kristo, alaot kamong mga daw. Kay bisan ang jutay nga naa ninyo, kuhaon pa. Bulahan kamong mga manggihatagon, kay kamo usab paghahatagan, og mas daghan pa, siksik, liglig, umaapaw. Di ba? Gilingay mong tupad. Katapusang lingi. Lingi aba. Ing na sugod karon, magsigi nagyugkog. Sige na. Magsigi nagyugkog. Panghatag. Anak, sige nagyughatag, siging hatag. Kamong mga asawa, hatagin nag I love you inyong bana kada adlaw. Sige hijog ingong I love you. Before you know it, ang imong bana nibiya na siyang kabit. Oh, di ba? Kanang inyong mga anak, sige ingong I love you, sige I love you. Before you know it, ang inyong mga anak mubiya na sa pagsigig cellphone, addict anang computer. Sige lang yun. Ay pagsigig yaw-yaw. Kay sige sa kagyaw-yaw, sige kagyaw-yaw. Before you know it, you will be surprised. Ang imong anak nahimo na ng terorista. Ana, itanom ang liso sa kaayuhan o sa grasya, mubunga o kaluwasan. Muna ang atong pagdebosyon ni Santo Niño sa iyang pagkagamayng bata, mubunga unta sa tinuod nga Kristo nga mao ang atong kaluwasan. Manindog ta. Novena alang ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma
sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikasiyam nga adlaw, O Jesus na may gugmaon o yamot, nga gipakita mo ang imong gugma sa mga katawhan, pinaagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglan, nagaluhod ug nagasimba kami kanimo, uban sa mainiton nga kapunungan sa mga serafines, nga nanagdilaab sa ilang putli nga paghigugma kanimo, nangamuyo ug nagpakiluoy kami kanimo, nga paduktan mo kami sa imong Dios nun nga gugma, nga dili unta mapalong, aron higugmaon ug simbahon kanamo niining kinabuhia, ug hiaguman namo ang walay katapusan nga kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang simbahan padayong mulambo ug mahimong timailhan sa hustisya, sa gugma ug sa kamatuoran dinhi sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga isip matuohong katilingban, maningkamot kita nga mulipang ang atong kinabuhi sa pagtuo, ug matag adlaw pangitao nato ang Dios diha sa atong mga kalisdanan ug mga pag-antos, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang kabanayan, ilabi na ang atong mga anak, mutubo sa pagpuyo diha sa grasya ug mohingkod ngadto sa pagkakatawhan nga sama kang Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa pagtuo, kay ilamang gihiusa ang ilang mga giantos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga si Halandong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy,
magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang atong mga hinigugma, nga mitaliwan, mag-ani sa mga bunga sa kalinaw, ug galipay dito sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuguran sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya, ang mga erehes o mga sismatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among ipangamuyo niining nobina, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Batubalani sa gugma, sadang taubalangga. Batubalani sa gugma, sadang taubalangga. Batubalani sa gugma, sadang taubalangga. Kanamo maluoy kaunta, gakanimo nang ilaban. Kanamo maluoy kaunta, gakanimo nang ilaban. Dangayong kami kanimo, ngao matahumong larawan, sa sulod sa kalagnaon, makahimong puluyanan, kaysa pangginahanglan, ikaw ang among dalampan. Kanamo maluoy kaunta, gakanimo nang ilaban. Kanamo maluoy kaunta, gakanimo nang ilaban. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios nun nga gahom, sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Bosco, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Sanctus, Sanctus, Sanctus. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan Bosco, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, huwahot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sing your Son ninyo, kalipay ka sa nagsubo. Bandi ka ning dughan ko, gugma idalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamatuoran, ugang kaluwasan. Sa akong kalag, O Senyor Santo Niño, ikaw akong gimahal. Isalig ko kanimo ang tanan kong suliran. O Senyor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan, ang imong paghukom magharining dugan. O Senyor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan, ang imong paghukom magharining dugan. Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma o pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat ni ining Eucharistia, magsunod kanunay sa panig-ingnan ni San Juan Bosco, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalambuan nga Diosnon, divine prosperity. Ang ato lang buhaton, magsige lang kitag buhat og maayong butang, kinagamyang maayong butang kada adlaw. Salamat sa nagbuhat og maayo nato karon, pinaagis pag-alagad ang atong pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer ni aron dinhi niya ang atong kaning singer as usual, murag malangit na kini siya,
si Brad Rene Monticalvo, niya ang atong salmista, Sister Alma Tariman, ang atong mga lectors, Brad Allen Dave Cabahog o si Sister Tese Moreno, o kaninyong tanan nga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Norvin and Mrs. Zenaida Bugtay and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon, inikuman sa atong alas 6 nga sa gabi nga misa, katapusang nobinaryo, musunod ang atong grand motorcade. Niya atong awhagon ang atong agianan sa motorcade na magbutang og mga kandila, niya kung pwede maghimo o magbutang og mga decorations nga para pang Santo Niño, kanang red and gold. Kung ano niya ni Brad William, paglibot mo dito niya, iawhag na magbutang og mga kandila, manggawa sa ilang balay, panahon sa motorcade unya. Ang mugawa sa balay na grasya, ang dili mugawas disgrasya. Unya ugma pohon na atay dako nga event, no? Kay mao na may atong pista. Alas 4:45 sa buntag, maghimo ta dinhi sa atong biblical rosary para ni Mama Mary kay si Santo Niño, wa man ni mahimong Santo Niño kung dili pa pinaagi ni Mama Mary. Nya mosunod dayon ang atong Fiesta Mass alas 6 sa buntag. Nya sundan ni sa laing dako nato nga misa, High Mass, Fiesta Mass, ika-1:30 sa hapon. Unya wala na tay misa sa gabi kay naa naman ta dihay sinolog showdown competitions. So ang ato rang misa ugma alas 6 sa buntag ug 1:30 sa hapon. Unya ang atong prosesyon magsugod alas 3 sa hapon. Subay an itong prosesyonan dinhi sa Padong Barangay Hall. Nya nganhi tuyok ngadto sa may diha sana purok dos ba na diha proper nya ngadto padong sa Sambag, ngadto sa Kugon, ngadto sa Kurba, nya balik dinhi. Mao gihapon atong awhagon ang atong mga residente dinha, labi na gyud mga kofradiya o mga kapilya nga agianan na ning atong foot procession nga magbutang yapon mo mga altars, mga kandila o mga decorations nga gold and red. Ang mohimo ani naagid mo'y madawat nga ganti gikan ni Santo Niño kay ni effort man nakatanom mo og maayo. Dekorasyonan unya limpyuhi ang inyong mga dalan, labi na gyud ang mga parking, motorman or sakyanan atong awhagon nga ibakante lang gyud usa ang daan. Wa gyud mo parking kay dako ang atong prosesyon ugma pagasundan pagid ni sa street dancing sa atong 5 kasinolog contingents. So ayaw gid nyo parking in town ang daan aron hapsay husay. Unya kay dako man ang atong event, daghang tao, ang ato sang traffic duna say kausaban. Wala na mo parking dinhi, tingali i-reroute na sa atong mga kapulisan o sa atong mga tanod. Muna musunod lang ta ha, musunod ta sa traffic rules nato. Ay alam mo, para ugma lang gud. So magsugod siguro ang pag-impose sa traffic kanang kuan adjustment mga after lunch or before lunch. Pero dinhi sa ato human sa misas buntag wala na'y makaparking dinhi nga sakyanan dinhi sa atong grounds. Wala na gyud kay ato na ning gamiton para sa pag-andam sa atong event. Pasalamat ni Santo Niño sa Mahal nga Birhen o ni San Vicente Ferrer niining tanang kahigayunan. Pero ang pinakadako nga atong ihangyo ninyo palit mog slot is in HG. Naapatay mga around 11,000 tag 100 pesos rani. Bisag karon lang adlaw og ugma mopalit tag 100 pesos. Kay aron
ibubo sa Ginoo ang dagkong bunga ngan hinato. Nya padayon sa tagpalit sa atong SBF dag tag 500 pesos o ang atong gitabang ni Father Arnel siyang simbahan kadtong haligi para ni Mama Mary HPMM ato sa nagyapong paliton 100 pesos gyapon na siya. So kuan na ba mo? Ready na ba mo? Excited na? Wa na mga tog ang atong mga contingents. Ako dahil i-appreciate yun, no? Ang atong mga contingents, grabe ang ilang paghago. Gamay ra kayo ang atong premyo ani duwa-duwa ra gid ni, pero ang ilang kahago ambot times 20 siguro times 100 patingali ang atong i-premyo mao ang ilang kahago. So siguro nagyud ko tanan nga naghago, mga dancers, mga propsmen, mga coordinators, ato mga barangay officials, barangay capitans, mga ginikanan nga ning tugot sa inyong mga anak nga moapil niini, congratulations na agid mo'y ganti nga mapaabot gikan ni Santo Niño. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Karon sa makatulo atong isinggit, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pagpag ni Santo Niño, mahal nga Birhen Maria ug ni San Vicente Ferrer. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari kagahapon o karon, sa tanan nga katuigan pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo, daygon sa kanunay o simbahon kagayud. Santo Niño,